nating mga bata ay naswertat na pod. Nagtuo guro nig makalusot ay patay. Ay sa. Suitom ko di sa una. Mata pa ka? Oh. Sige, lusot dito. Lambre do. Lusot dito. Lambre do. Ilang kuwan na. Ya na mo aki. Para road na ya. Lusot na ito ila kuwan. Wala na road. Sige, ang tagay doon. Suitom ko dia. Gagan-gaganan mong ko ninyo do. Patay. Dito ra ko ganihan ni Simang gid mo dire ba? Anong nagdakop magkatiringa? Di man ni highway. Diron kay stricto ang balaod ron sa kuan. Isa ingon. Ay, mao may pamaagi sa kuan ron. Og niagi day mo dito kuan og nananghid mo sa kuan nga wala mo. Di kay sibat-sibatan ko ninyo. Dagan naman nadakpan dito. Muagi pagyapon ni nanay nadakpan. Ano, wa matay kuan, wa may problema na sa kuha basta mananghid lang. Dili magod sir kay kami suito may palaod. Asa may mo ipakita nga nanakop mo dire. Murag pamina ko suito kog balaod ba. Ang problema lang kay dili lang ko kumpleto. Dito lagi kas balaod nga nung ang balaod man na nato nga dito mo magibuhat kay na nga dalan diya kay aron Ang balaod sir sa akong nabalaan dito ray pwede mo dakop bawal na dire. Dili, nasinta lang jud ko ninyo ba kay ihunong mo ganiha ya human di ka litra mo gliko dire kabalo man kung sure katana ni dire. Ay na natural man na sir kay di man may kumpleto. Daghan na kay na disgrasya dire. Ako concern lang ko ninyo kung nabulasot ko aning dakong bangag dire. Ay sana all. Sana all. Ay dili man gud sir, dili gyud na maayo nyo ha. Kay lisensyado lang ko, pwede ta mo unsa man. Unsa man. Wa may problema kung agi mo dito ba pwede siya. Mahangyo man ko na ako'y malumong kasing-kasing ang ako parang ba ang seguridad ninyo. Nakay asawa bala. Ay, pre. Oh, kung mawala ka, magunsa na imong asawa. Ang mao gani sir. Usa sa among gilikayan nga dili mawala ang among asawa, dili man yang agi. Kay dito, patay. Tanawang Wala mo kabalo kung dito mo muagi. dakpan. Makalusot mo, madakpan mo, pero makalusot mo kung muhangyo mo. Murag kuan na kay insulto kay sa kuha ba kay dito ang dalan, dili mo muagi. Suya yung kay ka. Oh, ug yun na sir, pwede man ato usbon dito mi agi. Aw sa man. Ani na lang. Gusto mong makalusot mo, dili. Ay, siyempre gusto gyud. Ani na lang. Mubalik ko dito sa ako ang gidakupan, balik po mo dito mo agi pananggid mo tarong sa kuha. Pero maka-assure ka nga makalusot mi. Lusot lagi mo. Ako'y bahala. Pasaligan ta mo. Aw, ingon na, okay kayo. Ay, bahalag mawad ang kong trabaho. Aw, sige, ingon na Basta lang. kay makaagi Balik dito, kay mo balik mo sa mga agi. Oh, sige. Magkita kita dito. Sige. Taon sa man. Magkita kita dito. Sige, anak na lang. Para way da kang istorya. Dira mo agi kay Balik ko dire. Balik po ka dito. Kita tayo dito. Sige, magkita na dito. Sige. Oh, ano ni? Yana to diri ron. Akong motor na dakpan o isa pa kabuok. Dakpan o imuwan lang motor. Dinakpan ko na isa pa na ang kabuok. Nya, unsa may Oh, daplili kay murag sa pulis dak ko nun eh. Uy, dakop! Dakop! tawag? Malusot naman kayo. Unsa may Pura pag yun. tawag niyo ato? Tawag to, ako, kabalo ka, amilyado to dong, dong. Kami di ay. Kung ganing nagsabot nga, diri mo agi kay para proper ang pagdakop sa inyo ha ba? Nya unsa may kuan na to ani? Langay-langay pa man mo diha. Madakop yun siguro mo. Kani, para na magiulat. Tara na.